laway. Tayo ka ba uploading ni? Nga magwan sa tiyan. Tama pa yung nipad. Lul club na iplon. Putih. Lugat kediam. Sung beri bangah beli sejen. Coba sih di bayi tangknak na. Nona tebekan lah. Ah. Pistol. Patay ka ding lapay siya bro. Wala kung natabay bro pero no bili desman kung na sini ki bro basa siya nila hablis tam hapil kay ko taga na ba palib ka ding ngaman ya ngamar pa intiyaw hey tiyaw ba kitchan yung tiyaw tibetili nila rin tiyaw hingi yung malapay tsaka yung bro mat